Igsoon si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Busa igsoon ayaw na gayud pagbuhat og mga sala dinhi sa kalibutan. Tud kay kung magpadayon ka sa pagbuhat og sala dinhi sa kalibutan igsoon, wala na gayoy mo pakamatay alang sa imong mga sala. Unang Pedro 3 versikulo 18. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tao apan gibanhaw diha sa espiritu. Mao na igsoon atong ampingan ang kamatayon ni Kristo dinhi sa kalibutan. Tungod kay si Kristo namatay sa makausa lang. Og igsoon ayaw gayud katingala kung ikaw makapartner og kinahanglan nga sangyawan sa pulong sa Dios, nga kinahanglan danihon sa pag-alagad sa Dios. Tungod kay purpose kana sa Ginoo igsoon nga gusto niya nga pinaagi kanimo, ikaw ang mahimo nga instrumento aron siya maduol ngadto sa Dios, aron siya moalagad ngadto sa Dios. Igsoon kung usa ka ni ana, dawata kana nga taha sa Dios igsoon, kay pinaagi ni ana ang Dios mahimuot gayud kanimo. Ug atong tibanan sa kanunay igsoon nga si Kristo gipatay ingon nga tao apan gibanhaw siya diha sa espiritu. Amen. God bless sa tanan.